Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin, ngunit ang ika'y yakapin. Dua lang siguro may tago-taguan na yun, no? Wa mo pipuyog, ngita ka ng puyog gani. Oy, utok! Utok, alay sagod, magduwa tag tago-taguan. Tara man duha. Itar bitong duha, no? Pero ngita taglaing puyog. Ay nako yung amigo nga to. Hoy wala. Duwa tag tago-taguan, wala. Aray! Tatulo ni utok. Unsay ako? Nagabuwan. Sarap maglaro sa dilim-diliman. Kabilang ng tatlo, makatago na kayo. Isa, dalawa, tatlo. Uy, katkasan ba ni? Ako'y hago. Hagos buang, hago ka buang. Ako kabuang! Ari buang. Igihap na og napo. Tago na mo ha. 1, 2, 10. Gago! Kasan ko sila para dili ko mahago. Mauli ko. Asam sila nago ha. Tablaw po pangitaan ni ron. Bung otok. Ah katikasan kadako ging kahoy akong gitaguan. Akitan ka man kuno. Gago! 3 hours later. Asam wala kay na mga tulok oras. Tulok oras ang pinangitaan niya wa man po kita. Ato lang tani pangita sa pulis na. Oh no! Sige, may paki. Wa naman tong bataa siguro. Dugay man kawa to nakita. Tara. Lan, itaw. Mutan na taniya asa dapat ang police station. Ito. Tubo. Di ka mo mata. Di mo ay. Gago! Kana na kay na ang police station diri doon. Wala ra ba ya? Ang na guard ra ara lang mo ay pangutana lang mo dira. No, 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 no. Kamoy garder eh. Oh, ngano man? Sa may tuyo ninyo. Nung sura. Sura problema niyo. Unsa inyo gibantayan? Kita makamuha ni. Ano yung tayan nga mansyon? Mangihi sa kubuang. Sir, ngayon na tawag tabang yun sir kay nawala si wala. Tapos may pangita. Unsa? Nawala si wala. Sudong, nabuang ka dong. Nawa pagi di mo wala. Oh sir, ako si Buang. Tapos may pangita ni wala lagi. Dong, na kay utok. Utok? Para si Utok kay nangihi. Gago! Welcome to my guys! Thank you for watching! Subscribe at i-click ang inyong bluetooth. Watch out ko sa akong kuya nga si Kuya Gino. Watch out ko sa akong kuya nga nasa puso. Watch out ko sa tanang mga